ang Espiritu Santo kung mulaban siya nato, dili laban nga protektahan niya ang atong lawas, kung dili iyang ipaila nato tudluan ta sa Espiritu Santo unsaon pagtuman ang kabubuton sa Dios, unsaon paggamit ang atong lawas ug ang atong mga talento. Muna si Silas Pablo ug si Silas sa gihisgutan sa unang pagbasa, gigiyahan man gito sila sa Espiritu Santo. Naana nila, natuman na ang giingon ni Kristo nga kung mubiya ko, akong ipadala ang manlalaban. Giunsa man sila paglaban sa Espiritu Santo? Una, gilig-on sila nga dili mahadlok sa kasakit. Mautong gilatos sila maayo. 40 taong bunuga, niya gipriso pagyud, gidasok pagyud ngadto sa kinasuokan, gibutangan pagyud inakob nga gawa sa kadina, na pagyud kahoy nga giakob silang tiil. Pasabot paniguro gyud nga di na gid sila kagawas. Niya unsa may gibutang sa atong pagbasa, nireklamo ba sila? O ano? Og kamoy inanion, latuson mo karon, iguman ninyo og simba, reklamo mo dili. Ngayawan on pa mo, wala pa diha ang Espiritu Santo. Muna nga mangandoy ganitas Ginoo nga mukunsad nato, ang una gid yang buhaton lig-unon ta niya aron makatuman tas iyang sugo, labi na gid ng paghigugmas kaaway. Muna si Silas ug si Pablo, wa gyud masuko kay nga naman naaman nila ang Espiritu Santo gasigig tudlo, sagdila gilatos ka, higugmaa lang na, pasaylua lang na, naaman na tudlo. Muna ka ng mga asawa urbana nga magyaw-yaw, nga mag-away dayon, wa na sila'y Espiritu Santo. Kay ug naa pay Espiritu Santo, di gina mo yaw-yaw ang bana, di gina mo yaw-yaw ang asawa, di sa gidna magyaw-yaw ang ginikanan ngadtos mga anak, dili sad mahimong gahig ulo or tapulan or masinupakon ang mga anak ngadto sa ginikanan. Na dihay timailhan. Nya unsa man ron mo, kumusta naman? Naana mo Espiritu Santo? Naawa. Di na mo magyaw-yaw. Di na mo magsupak-supak. Tubag na usahay. Ang pasabot ana, di na tinuod nga Espiritu Santo. Pero unsaon man nato pag-maintain, unsaon nato pag-maintain ang Espiritu Santo nga dili bitaw siya mawa dinhi nato. Ang atong tubag sa Salmo nagtudlo nato usas mga nindot kaayo nga teknik. Saman, muilata nga ang nagtubos kanato mao gyud ang tuong kamot sa Ginoo. Sabot, isipon nato nga kunwa ang Espiritu Santo nato, di kita matubos, di kita maluwas. Way buhat nato nga maayo nga mulampos basta wa ang tuong kamot sa Ginoo. Wa man mag-ingon dinhi nga ang akong tuong kamot mo'y nakaluwas nako, ang akong abilidad mo'y nakapahimo nakong ingon ani. Wa ato yung ilhon ug motuo gyud ta nga ang kamot sa Ginoo pinaagi sa Espiritu Santo mao gyud magluwas nato. Sa atong unang pagbasa, gipakita dinhi nga taliwa sa kasakit ang gibuhat ni Pablo ug ni Silas, nag-ampo. Dili reklamo, ampo. Magrosaryo, ana ba? Magduka-duka og rosaryo, ana god. Taliwa sa kasakit, ay pagsigig, wa na kay bugas, maghuna-huna din ka, asa man ko mangutang, kinsa may akong utangan, ayaw sana, ampo usa. Di ba? Stage 4 cancer na ko. Unsa kay ipakimo ani, pila kay magasto ani, naa ba ka ko'y kwarta, asa man ko manghuam,
Ayaw usana. Ampo usa. Ayaw sa paghunahunaan ng unsaon pag-ayo ang imong sakit. Sila si Pablo, wa maghunahuna kinsa mo abli na to dinhi, unsa kay imong sunod pagka nangasamad patas latos, pertindaghan ng latos, tibok lawas, napuno sa labhag sa latos, kinsa kay mo tambal na to, wa sila ana. Nagampo sila. Ana. Nya kamo, kung mahibaw ninyo nga nangabit inyong asawa kamong mga bana sa inyong buhaton, masuko o magampo? Kamo sa mga asawa o inyo yung makitaan yung banab na agigi puyo-puyo na dito sa inyong buhaton, inyong damagan o inyong bugnoon o magampo? Patio dito ang pare, kung wa naging mo palit sa slat, ang sa may buhaton, pagkonsensyahon ta mo maimpirno mo. Di, oy, magampo ko. No, magampo ko, Lord. Ikaw lagi mag-igo, ani, kay niyama may mga slat, gibaligya. Ana, mingo ra mo sa Ginoo, sige lang, pasalamati lang yun ang kada usa ka slat nga paliton kay grasya baya gid na. Nga ang kada mo palit, naasa na sila grasya. So, pailob lang, ako ray mo tandog sa ilang kasing-kasing. Na siya. So, kaning atong slat-slat, usan ni siya kapaagi nga makaapil ta sa proyekto sa Ginoo. Kasabot naman tingali mo ana, pero usbon lang na nakogsulti nga ang slat maunay kinagamyang bahin aron makadonate nga di sa simbahan. Mura bag guide lang na pilay minimum nga atong i-donate aning atong project. So natay panginahanglan nga 54 million atong gibuak-buak ngadto sa 54,000 ka bahin nga tag 1,000 ato nang ginganlan og slot. Nya kada nimo palit anang usa ka bahin, do na kay divine unity, prosperity and satisfaction. So naapatay mga 48,678 ka opportunities aron ta makadawat sa grasya gikas Ginoo. Mag-raffles man dito tingali sa kuan, dito sa sige na langit, pero lahi mag-raffles ang langit, ang tanan makuutan gyud, ang tanan mudaog gyud, wa gyoy mahibilin nga dinis ato pila ka milyon ang mupalit og anang raffle draw, usa ra may mudaog dito, tanan gyud mudaog. Dili lang parihas ang adlaw, dili pariha ang oras sa pagdaog, pero sige yung bunot dito. Magtanaw kasi mong silingan ka, palit siyag slat, naayo mas iyang sakit. Ako ni palit kog slat, ni samot manon akong sakit. Ay lagkabalaka, katong iyang raffles na bunutan to karon, basin ang imo ugma mabunutan, wa na kay sakit, mamatay na gyud ka. Ay ni kamatay nimo, wa naman kay sakit ana. Napaday kay sakit di ay. Niya adto dayon kas langit, tuwa dito ang himsog kaayo nga lawas, tuwa dito ang tinuod nga kalipay. Niya sunan nga na. Ay biko na be, sugot mo. Sugot mo. Maayo kas imong di ka mamatay, pero magsigi kag chemo, sige kag dialysis. Sugot ka na. Tagaan kag kwartas Ginoo, haron na kay ikapadialysis na ipakimo, hangtod mo abot kag 15 ka tuig si kag dialysis, lain na kanimog naong no. Oy, ug ako ana ay na lang kog i-dialysis pasagdi na lang kong mag-utong-utong diri hangtod ko mamatay, haron ini kamatay nako, kanang akong sakit nga akong pag-antos makalimpyo na sa akong kalag, opportunity po na nako pagbasol, inig kamatay, himsog na kay taglawas dito bahala mo dinhi. Kapoy ninyo dinhi atubangon, sige tag dialysis aron sige tag atubang ninyo, sige tag hangyo, tabang tawo mo donate ana kay pag magbaligya sa kong slot para akong dialysis, dili na pwede
ayaw ko nyo ipadialysis kay na kanindot dito sa langit anhi kita dinhi. Ang ending sa kamatayon kalipay gihapon basta nagkuyog nato ang espiritu sa Ginoo. Manindog ta.